Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Nasubo si Jesus pag-ayo ug miingon sa walay lipod-lipod ngadto sa iyang mga tinun-an. Sultihan ko kamo, usa ka ninyo magbudhi kanako. Nagtinan-away ang mga tinun-an ug nahibulong pag-ayo kon kinsa kaha ang iyang gipasabot. Usa sa mga tinun-an nga gimahal ni Jesus naglingkod tupad kaniya. Si Simon Pedro misinias kaniya ug miingon pangutan-a si Jesus kon kinsa ang iyang gipasabot. Busa ang maong tinun-an midip-ig kang Hesus ug nangutana kinsa man siya Ginoo. Si Jesus mitubag, ituslob ko ang paan sa panaksan ug ihatag ko sa magbudhi kanako. Busa mikuha siyag paan ug ituslob niya kini sa panaksan ug ihatag kang Judas, ang anak ni Simon Iscariote. Sa pagdawat ni Judas sa paan, si Satanas misulod kaniya. Miingon kaniya si Jesus, buhata dayon ang buot mong buhaton. Walay usa niadtong didto sa kananan nga nakasabot nganong gisulti kadto ni Jesus kang Judas. Ug sanglit si Judas man ang nagkupot sa puntil sa kwarta. Pipila sa mga tinun-an naghuna-huna nga gipalakaw siya ni Jesus aron pagpalit sa ilang gikinahanglan alang sa pangilin o kaha may ipahatag si Jesus ngadto sa mga kabos. Gidawat ni Judas ang paan ug midali siya paggula. Gabi ikadto. Sa nakalakaw na si Judas, miingon si Jesus, karon ang himaya sa anak sa tao gipadayag ug ang himaya sa Dios gipadayag pinaagi kaniya. Ug kon ang himaya sa Dios gipadayag pinaagi kaniya, nan ang Dios magpadayag diha kaniya sa himaya sa anak sa tao ug kini iyang buhaton dayon. Mga anak, dili na ko magdugay uban kaninyo. Mangita kamo kanako apan sultihan ko kamo karon sa akong gisulti sa mga Hudiyo. Dili kamo makaadto sa akong adtuan. Si Simon Pedro nangutana kaniya, Ginoo, asa ka man moadto? Si Jesus mitubag, dili ka pa karon makaadto sa akong adtuan apan makaadto karaon niya. Si Pedro nangutana, Ginoo, nganong dili man ako makauban kanimo karon? Andam ako pagpakamatay alang kanimo. Si Jesus nitubag, andam ka bagayod pagpakamatay alang kanako. Sultihan ko ikaw, sa dili pa mo tuktugaok ang manok, ilimod mo na ako sa makatulo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Dinhis kalibutan ang banggiitan nga kuan gahom, maugyod ang gahom sa taman Ginoo o yawa. Gahom sa yawa mo na banggiitan mo nang daghan nato dali kayong yawaan. Sige, lingi ay mong tupad ina mustaman ka giyawaan ka. Sige na.
kanang wa mangutana sa silingan sa iyang tupad, siguro na gyud kong giyawaan na. Si Judas giyawaan. Diha gid siya duol ni Hesus, gani siya pagyigi tagaan ni Hesus o kanang iyang pan ba nga giana nga iyang gingon ako ning lawas, iyang gitunulan si Judas. Nya matod pa sa Ebanghelyo, pag tunol gid ni Hesus, miso dayon ang yawa ni Judas, ug si Judas midali paglakaw aron pagbudhi ni Hesus. Si Pedro giyawaan sad. Unsa man sad ang iyang yawa? Ang pagpanghambog, pagkaandakiro. Lord, mukuyog ko nimo. Ingo si Jesus, di kakakuyog nako karon. Ngano di man ko kakuyog nga anda man ko magpakamatay nimo. Ingo de si Jesus, hilom di ay. Dip agani mo tuktugaok ang manok kay gabi man to sila. Gabi ba nang nanihapon ba? Ingo si Jesus, di ba ang manok mo tuktugaok mo na ini kadlaw no? Alas 12. May mo tingog manok alas 12. Aw murag na usay alas 11. Basta dugay na ang manok mo tuktugaok ini kagabi, murag kasagaran ari ginas kadlawon. Ingon dayon si Jesus, dip agani mo tuktugaok ang manok karon, wa na imo na kong ipamakak og katulong. Si Jesus nasayod nga kita dali ra gitang mayawaan, apil na ning nagwali, dali kining mayawaan. Samot na nang nagsulob diya ka nang nay ana-ana. Mga apostolis na to, naong palang ana, wana. Diya pa diriskili day. Dali kay tang mayawaan. Pero matod pa sa atong tubag sa Salmo, awiton ko ang imong kaluwasan. Kanta-kantahon ako ang imong kaluwasan. Ang kaluwasan nato wa mag-agad sa atong abilidad o sa atong kusog. Nabitay uban mingon di lang ko mangumpisal pa diroy kay makasaha raman gyapon ko. Naman na ato mga rason ni nana no. Unya na lang ko mangumpisal kung din agyod ko makasaha. Mao na ato mga sagad nga kuan. Di lang sa ko musimba kay maura man gyapon nagpuyo-puyo man ko. Unya na lang ko musimbag balik basta di na ko magpuyo-puyo kay mauwaw kay kos Ginoo. Sige ra ba nagwalis Padersiano nga ang nagpuyo-puyo bisag ka nang civilly married di gina pwede mga lawat ana. Di sana matagaag absolusyon kay gasigi magpuyo. Da mauwaw ta oy. Mauwaw tas Ginoo. Ana no. Mao ba na inyong kasagarang rason? Ug mao na inyong rason wa moy uwaw. Kung mauwaw tas Ginoo tungod sa atong sala, mo nang di na lang ta mo simba, din alang ta mo paduol niya, wa tay uwaw. Ngano man, sige man kang pahimos sa gihatag sa Ginoo. Siya may naghatag natos kaluwasan sa maaning hangin, tubig, yuta, kining atong ginhawa, kining tanan nato. Siya may naghatag adlaw. Nya sige kag pahimos ana, nya magsikag ingon di lang ko moduol sa Ginoo Nya sige kag kaon sa iyang hinatag, sige kag pahimos niya. Wa kay uwaw. Sige. Lingay mong tupad. Hinaon sa man ka wa kay uwaw o naay uwaw. Mga baga tagnaong sige tang pahimos, siging pahimos, unyag masakit ta, muampo ta, maayo rasad ta. Ginoo mangyapoy gabot ana. Nya di na hinong kamuduol niya. Unya na lang padir ug di na ko kasa. Unya ay na lang sagkaon na ng hinatag sa Ginoo. Ay na lang saghanggap anang hangin. Unya na lang hanggap sa hangin nga hinatag sa Ginoo. Ug wa na kaysa. Kay uwaw ka. Ay na lang inuman ng tubig nga hinatag sa Ginoo. Ana. Kay
nakasa pa man ka. Mukaon day ka ng pagkaon sa imong tao nga gilikayan. Mukaon day ka na. Tuwa kay uwaw, sige lang yapon kag puyo-puyo. Sige lang yapon ka dihang pakasa, sige lang yapon kag pamalikas, sige lang yapon kabit-kabit, sige lang yapon sugal. Unya, way simba-simba, way pagpaminaw sa atong mga recollection, Lenten recollection. Kasi nakatambong ninyo sa Lenten recollection nato gabi beta sa kamot. Oh, tanawa, di ba jutay ra. Ang uban sa dahang kapoy kay pa dire. Duka kayo ikuman. O karong gabi na nasa Lenten recollection, alas 7 magsugod. Saman, nambong mo dili. Kana. Nagyot tambong, bahala na kuan. Wow. May ka Merkulis na pagitay Lenten recollection dito sa mga chapels, hurot-hurot na to yung mga chapels na agitay Lenten recollection atong nag-angat ang Semana Santa. Nya ato pagininggi hunahunaan karon nga maghimo tag selebrasyon aron makatilaw ang mga kapilya kay lagyo maning atong mga kapilya dinhi atong mga barangay sa Sambag, sa Lataban, sa Tabla, Santa Cruz, San Roque, maghimo sa tag selebrasyon sa Huwebes Santo o sa Sabado Santo aron makasinati sila sa pag kaning kanabang Last Supper nga misa niya makavigil pod sila didto sa Blessed Sacrament niya makasinati pod sila sa bag-ong tubig ug bag-ong kayo nga atong i-celebrate para sa Easter Vigil aron maka-feel sila kay nayuban dito sa bukid in town nangamatay na lang wa gyud kasuway ani. Pero mga nindot man nga event pero ang atong Bernie Santo anhita magtigom tang tanan dinhi kay naaman tay foot procession inig human atong i-prosesyon ang haya sa Ginoo. Nga ikuyog sa nato ang atong mga santos kay haron murabag maka sinati ta ba nga kining pagkamatay ni Kristo naa na day mga bunga ni aday daghang nga santos na ani mo na magprosesyon ta na dili aron nga magtabi lang ta des prosesyonan magsigi tag ampo kuyog sa mga santos kay maunay bunga sa pagpakamatay ni Kristo daghana ang mahimong santos kay guwap ang mamatay si Kristo wa sad siya mabanhaw wa untay mga santos nato karon nganuman lupig lagi ta siyawa muna ang kaluwasan nato matud pa sa unang pagbasa wa mag-agad nato kay kun kita lang wa gitay mahimo matud pa ni isa to, Propeta Isaías, mura magway kapuslanan ang akong gibuhat. Bisa gipili ko sa Ginoo, mura magway kapuslanan. Mura magkawang ang tanan akong paningkamot. Kung tanaw nato ang nahitabo ni Hesus, mura biyag pakyas ang iyang paningkamot. Nga naman, sa 12 ka apostoles, nga special niya nga kauban, murag gibiyaan siya sa tanan na inibudhi niya na inipamakak niya nanagan sila way miunong sa panahon sa iyang kalisdanan o kamatayon pakyas gibiyaan siya sa tanan niya gikalagutan siya sa mga leader sa katawhan murag pakyas di ba mabita na kita din sa abisag asang nasod ang atong mga leaders ato man na silang butangan og rating unsa titawagan ang rating kana bitang trust rating awa mo minaw na kana bang retreat sila ba pilay rating trust rating niya sa katawhan karon ana naman ay magsorbi-sorbi ana nya moingon din sila na maintain ni atong presidente ang iyang rating ana 71%, 80% ana gikan adtong December yan na si usay i-rating ang first 100 days sa iyang administrasyon hili kita na
Kung atong ritingan si Kristo, gidumtan sa tanang mga leaders, gikundina sa mga tao, gasigig singgit, ilansang siya sa cross, si Barabas mo'y buhii. Niya mismo sa iyang gamayng pundok na kuyog-kuyog niya, nanagan ang tanan, gibiyaan siya. Og ato tong sorbihon sila tanan, pila may rating ni Kristo? Ha? Wa may nipabor niya, nanagan man. Pila may rating? 0. Nga naman, bati ni nga pagka-leader, di mo sukol. Di mo sukol. Magpatamparos lang. Magpabilanggo lang. Way ayo. Dili siya ligon. Di ba? Maglagot man ta ng leader nga inigingon sa laing nasod. Ang kunon ko ni dinhi. Moingon lang sa, okay ra. Sa animal man yung lidera. Sukol ta. Ganahan ta ng leader. Baka ng isog. Patay gan. Mo na rin hitabo sa Ukraine o sa Russia, ganahan man ana ang mga tao, gubat yun, gubaton, tani kay sa kapuslanan aning atong mga armas, sa kapuslanan aning atong mga nindot nga mga igugubat nga mga ato ning ipatilaw nila. Ganahan ta ana, kita ba mga tao, kanamang musukol, oy si Jesus, tamparoson, magpatamparos man lang, latiguhon, magpalatigo man lang. Ganahan mo ng klasiyas leader? Ingnon ra makahigugmaa imong kaaway, pasaylo lang. Ganahan ka na? Hoy, tubag. Oh, hasta gani nato karon wa gyud po'y ratings Kristo. O di mo, kanang di mo bayad sa utang, ayaw nala nagpaningla, ana, igagod. Kanang mangilog sa imong yuta, ihatag nala ng yuta, ay lang pagkiha-kiha dito, kay managsuon ramansad mo. Kasagaran na magkiniha, ay mga nagsuon ramansad na. Sikbit-sikbit ba? Mga buangon kistanan. Kristo, ang samaya, ana lang, hatag lang. Ana, niya, ganahan ka na. Oh, wag ya po'y ratings Kristo. Kamu mga apostolis, ganahan mo na. Tutok lang, di sad ko anak pa rin. Kung ang imong asawa, kabiton sa silingan, pasaylua lang, kapituan, kapito. Ganahan mo na, mga apostolis. No, nalingon, di na patay ta ni kalkihan. Ang anong apostolis, mamudi, ang puros hindi mo hudas diyan. Mo dong, ganahan mo dong, imong uyab dong, manguyab og lain. Itutukan sa kanya, suway. Nga maingon ra gyapon, nga kon mo balik, dawata lang gyapon, ingna lang gyapon, nothing gonna change my love for you. Kamo mga asawa, mga bit inyong bana, ingnon ra mo pasaylua lang. Nga inig ulit, tamparoson ka, ipatamparos lang pikas. Ganahan mo na, mga asawa. Oh, nalingo gyapon. Apil paglingo ang liktor. Basa-basa pa diri ang pulong sa Ginoo. Nag-abot ito, bahala ng pulunga. Ay, kapil yung pulunga. Mga hudas na kasagaran din eh. Nyaging nun mo sa Ginoo, pamalit mo slat. Ganahan mo na. Mora ginay inyo. Ako ganahan sa guwana. Palit mong slat, pero dili ra na kutob sa pagpalit og slat ang pagpuyo sa kinabuhi. Practice raman ang pagpalit og slat yang imong para sa kaugalingon ipaambit nimo sa uban. Practice ra na ang actual gyud kanang tao nga imong higugma agid na maging sino pa man siya. Muna si Kristo nahigugma gid ni Judas, bisan pag si Judas nagbudhi na niya. Si Kristo nahigugma gyapon ni Pedro, bisan pagdamakak na si Pedro. Nahigugma gyapon siya siya mga apostoles, bisan pagnanagan sila panahon nga siya gidakop o gipatay. Og nahigugma siya natong tanan, bisan pa man gabalik-balik na laning atong sala. Sige gyapon tagsimba ang Ginoo, sige gyapon tunol, lawas ni Kristo. Amen. Lawas ni Kristo. Amen. Igabot nga to sunahan, adi madaan ang isulting Kristo. Nga siging kaos Ginoo, mga watay uwaw.
Pero kay ang Ginoo lahi man siya hinigugmaan nato, magpakauwaw ta sa pagdawat kaniya bisan dili ta angayan. Mo na inigdayon natong kalawat, Ginoo dili ako angay mo dawat or mo kalawat kanimo, apan ipamulong lamang o mamaayo ako. Mao ni ang kaluwasan gikas Ginoo. Pero di ta magpabilin diha nga magsalig sa iloom tapos Ginoo mo effort pud ta, mo effort ba? Kung nakay sa karon biyae, kutob sa mahimo biyae gyud. Matod pa ni San Agustin, ayaw gyud ikondisyon ang imong hunahuna nga mobalik ka pagbuhat og sala. Matod pa ni aning atong San Vicente Ferrer, unsa nay gisuwat diha? Whatever you do, think not of yourself but of God. Sige lang kita na, mo effort lang kita. Think God. Kung ang Ginoo mo imutanaw aning porn, unsa kay iyang hunahuna? Di ba, Brad? No? Kung ang Ginoo pa'y dudhuan aning kulapo, unsa kay iyang response? Kung ang Ginoo kay makakita og kanang balay-balay sa suertres, unsa kay iyang buhaton? Mupatad baka siya? Ano ba? Think of God. Kung ang Ginoo kay tupad-tuparan aning mubo kay short, niya mo dipig-dipig dayon, unsa kay iyang buhaton? Kung ang Ginoo kay tagaan aning daghan kayong slots nga gipamalit, unsaon ka niya paggasto? Mo sa nayon naos pare. Niya ang asawa ang Ginoo kaha maoy budhian ug bana nga mga bit, unsa kay reaksyon sa Ginoo? Think not of yourself but of God. Sige lingi imong tupad. Ingna kung ang Ginoo pa'y nakatag-iyaan ang imong kilay, unsa kahay buhaton sa Ginoo? Think not of yourself but of God. Di ba? Sige na, manindog na ta.